saya para sa bidang kamorkada. Okay, go, go, go. My only radio, M-O-R. Simulan na ang kulitan! Nakakaloka! Ito na! Ang tawanan! Ang tropang uber-kwela! Umari ba? More sa umaga. I want more sa umaga. My only radio. Up to more sa umaga. I want more sa umaga. My only radio. More sa umaga. More sa umaga! The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more! More sa umaga! This is MOR 91.9. Basta M.O.R. Tricky Bay! Hello there mga migs. It's a gloomy Thursday morning sa tanan, but still a beautiful day. Oras po natin, it's 7:31. Adlang Thursday once again, February 6, 2020. Almost weekend na ang feels mga migs. And welcome na sada sa iyong programa nga mamulabog sa inyong kabuntagon, magharap pang pag-good vibes. Kauban ang mga Tres Hilas de Garboso. Ang mga hilas na Garboso po! Okay, tayo. Siyempre, kasama nyo ang inyong pinaka-feeling nga mega mga memes. Natambok man sa mga pictures sa video sa TV pero sexy yun sa person. Oh, lala. Ay. Ang Moira de la Torre ng MOR, Maria Filingera. Parang neneng di ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Roses ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Naman ang hari ng mga hilas. Excuse me, boss. Padapling sa amin. Ayo, please lang masangiran akong skin. Ang Hilas King, Brother Bernie, Bidok-Bidok. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya. But every touch is ooh la la la. It's true la la la. Oh, I should be running. Oh, you know I love it when you Siyempre naman, kasama niya ba rin ang tigpamukaw sa early morning. Ilabi na si mo natulog nga kasing-kasing. Ang pinakahinlo og agi, Rico Suabe. Sayaw mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy, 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 choy. Mga choy, choy. 33 atong oras. Good morning. Sa tanong mga padulong karon silang mga opisina, padulong karon laghatod. Wala man siguro late naman siguro kung mo pa'y paghatod siyang bata, no? Yep, it's 7:34. Sa tanan mga nakaroon sa karinderya nga kami ang perminti kauban every morning. Good morning sa tanan. So, grabe kay ang Singapore may gala, no? So ang Singapore one week ni sa nga topic. Actually, bitin pa mi eh. Oh, ba? Bitin pa mi. Ay, by the way, day mo nang simog yung mga bitin kayo. Umili na ako natakang pasalubong. Nag-excess ba ko ano ya? Nadi ay? Nag-excess ko sa akong bagahian ni tungod lang. Excess baggage? So, kani nga mga Mahal ba ang per kilo? Gibukat mo gina akong gikuan may galan. Nibayad yung extra nga 1,000. Byron noon para lang gyud makarga gyud ako ni sa kumbag may galan. Oy.
Hello ka, Brother Vern. Ikaw gina akong pinakapaborito Mao ba, ng empleyado grabe. dali. Cute. Kami nag-report sa ako nga burang okay naman daw mo. News na fake. Brother Vern. Nike shoes, doon ka buok. Tagsa-tagsa mo ka. Nag-access ka, ni? Oh, nag-access bagay ko na. Doon ka Nike shoes. Tapos doon ka DSLR na camera. How cute. I like this. DSLR na, ha? Diesel. Ang mahal na ng cellophane. Nice. Sa iho mo lang na sa tubig. Actually, titanium ang yun siya. Pwede na maprinda, ha? Pwede na siya maprinda. Pwede niya maprinda. Again, doon ka Nike shoes nga latest model. Tapos doon ka DSLR na. Ready? Ano ko mga abaday di kayo ma-appreciate ng Uy, mga grabe. pero pwede kayo pangatag sa inyong mga Brother Vern, nakakapatang na rin hotel. libre na sa so makibasa na sa likod na ihumol sa tubig may muning salasen. Oh! Isa lang ako puno na ginawa. Nag-excess gina. Latest model na sa Nike, ha? Nice, ha? Nice. Size. Si Rico may... Nice kaya. Mo tala ko yata kang Jambantigi. Nakalimot ko Chinese man iyang bana. Dagyan mo sila yung anak. Anyway, 7:36. Good morning, guys. True. And to be honest, wapag po ni Sinkin sa ko ang anak ko sa Pilipinas. Wow. Kanina, napapa ko sa Singapore. Oh my God, balay ko diri. So nag-adto ko sa Google Maps, akong gi-review mong gituan. Gimingaw ko, ano. Mubalhin. W, mga ikan. Anyway, mga gala, anong mga pinag-uusapan? Si Tapping mo ganina, brother. About kay Vicky Rushton. Remember Oy, si about niya? Vicky. Oh, musta naman lang siya. Yung anak, katong nabunyagan na. Hindi tumaon nga Vicky. Yung beauty queen nga, isa ka dating PBB housemate na to nga ni appeal siya sa beauty pageant. Mo ba lang uyab or ex ni Juan? Tong artista nga laki? Dungog naman daw na. Siya naman na yaman to, di ba? And mo to secretly nagpasa na siya ga application sa Binibining Pilipinas for this pageant karong tuiga 2020 Siya atong pili na January. Vicky Rushton. Rushton. O di ba? Ang karon gilauman sa iyang mga fans, especially sa mga supporters niya, nga masungkit na niya kay the last time, di ba? Dako kay atong hope sa iya pero Taga-Iloilo man eh. O lagi, ita ang iyang uyab ani. Ito amigo na ako ba? Si Juan. yun no, yan. Jerome Basang. Dili na maon. Jerome Abalos. Yun tama. Ayang, abo lang kung uyab pa ba sila. Pero, Juan, Di ba dako kayo tong question sa netizens kay depensahan man siya sa iyang boyfriend sa social media kay ano lagi daw nawala siya sa focus katong pag-answer niya sa pangutana ni Yun nga. Daniel Padilla. Di ba grabe kito? Kay Last time. nanganga siya ba though siya ang gitawag nga crowd's favorites and dako kay hopes lagi nga makakwan siya dito Jerome Abalos. Jason Abalos di ay. Sorry. Jerome Abalos singer man to. Jerome Abalos mo man to siya siya may nagkanta atong Juan. Mo man ni si Jerome Jason Abalos di ay. Si Jason. May galing kinatay mga netizens nga may kay mo to ba. Yan. And tungod ni Adto, medyo Natotyo di siya sa iyang Juan. Tutyo di Adto. Question na wakay ko naka baka bro kanto na yung lalaki di mo ginagasunod og beauty pageant. Kapila na gina siya nakadaog sa kuan galing. Ako magot siya kadaog good. Ako pa di Pa. ay. Ang tunay na lalaki di gahilig og kuan beauty contest. Last niyang pag-appeal kay wala siya kakuha kay ang iyang mga kontra tuod na time kasi lang katrio na gray. Yun. Dili niya basta-basta. Usa pa sa buwa siya makuha sige sa kasulod sa Binibining Pilipinas. Wala gid nasungkit gid niya ang crown kumbaga. Pero appeal siya sa Binibining Pilipinas. Oo, Pero sa wala nasungkit ang isip ni Daog yun nga Binibining Yeah, first Pilipinas. runner-up siya itong 2018. Kay siya bi actually ang gikuan gidungog nga mahimong kuan Miss Universe Miss na Universe, kuan, di ba? Sunuray. Pero saan naman? So karon, ang pangutana,
Asa na ang humba sa Humba Ipunan. Festival sa Ipunan. Hoy, Tonya. Lakas man ta diri. Bikini naman. Bikini naman, ha? Ay, ato ra igreet si Konsihal Ading dia. Ayan, tama. Konsihal, way ka nang sabaw-sabaw lang ko dia. Di mo giniingon gina. Ito pangutana, unsa tong gisulayan nimo kani adto? Like for how many times na pero pag amo nimo nakuha nga gusto nimo suluyan gid makuha handod karon. Sig appeal pero wag gini mo nakuha. Or sige kag try nga makuha nimo ni. Ug until karon pag po nakuha. Ba, burag mo na naisip ko mas nga mag-change na ka. Sinyalis na may galang medyo Di gid para sa imo. di It's para really sa not for you. Kapilan ako si balik-balik ang istorya Pedrino. Sometimes na mga butang bitaw nga sige mo try pero anong di magin mo uyon ang mga stars. Maybe na ay burag mas dool diha. Na uban player sige og appeal og training basketball bisag unsa na lang ang mga basketball clinic. Mga basketball clinic sa mga PBA stars. Bisag unsa na lang ilang gibuhat may gala. Grabe gyud. Pero di sila makasulod sa varsity. O say makasulod man galing binsoy pag yun. Di ba na yan bang anong sa man gyud? Maybe tungod sa imong height, maybe sa kwan. Pero na-realize niya day nga coach day ang padulungan. Ay, siguro ka pang star. Kaya medyo dili ka koan, pero malay mo ang imo din direction basketball gihapon pero coach. Yun. Kanang bangko bitaw nga humo kayo. Dili lang man Ito. to. So for example, ako nang ibalik-balik, sige apil og dance contest, nisukad ko katilog championship. Ako katilog kadaugan sa dance contest, may gala sa akong panahon na. So mo dito, DJ di akong padulungan. Layo. Pero at least nagamit din, amo din, sa akong pagka-dancer, madiscover ko sa ABS, tapos na host din, karon ana, di ba? So posible. Pasing ana may gala. Pero sa bagay, nagya po yung mga kasabihan na try and try until you die. Until you succeed. So malay ninyo, di ba? Dayon lang. That's why sa BlogCon, salamat day for inviting me. Saday ko sa mga speaker. Diba? Para sa topic na how to achieve your first 1,000 subscribers. You know. Kay namang gyud ko'y kuan daw kanang nagyud daw ko'y sitaw man nga dapat ako daw musultian na kay nago ko'y 1,001 subscriber. How to achieve your first 1,000 subscribers? Kung gusto niyo mo appeal mo ana may gala, PM is the key. Okay, kay nauso naman ko karon ng mga bata karon or mga millennials or mga uban nga vlog video. So ato nang isgutan karon may gala. Sa man nimo pag-achieve sa imong first 1,000? PM ha. Like for example, question yourself, pila na ka years sige og vlog 1 year na. 1 year na. Tang imong subscribers less than 300 ra. Naku naman. Tapos imong friends 1,000. Wag po ni mo na get. Ang pinakauna ni mga fans, imong mga friends. Kana. Yun. If you have 1,000 friends, at least naman lang na kay pila 50 to 60% of it. So at least na kay 600. Or Sharo, nagtuig na lang ka, wag butog 300 subscribers. Meaning to si Sharo, wag subscribers sa 1 per day lang. 1 subscriber per day. Mag-invite ka. Subscribing. 365. O at least na kay 365. So sa katuig. Kung imo gitirahan og 2 subscribers per day. Ha? Tirahan? Ha? Then invite ka ba? Invite. Oh, what if kung nag-invite ka 2 person to subscribe every day? Every day. Duha lang imong target. Bisa ka na lang imong quota. O di pila na imong sa katuig, di abot na kag 700. Oh. What if kung mo 10 subscribers? Because ang imong YouTube channel, una-una nimo na nga burag imo na siyang business. How to promote your business? Para unsang pagsikat sa imong business, talungon nimo imong service. Tama, di ba? Talungon nimo imong product and marketing. Sometimes sige tag-post, like and subscribe. Nakatry na ba kag PM sa imong mga friends? Uy, paki-like. Hindi mo makaya, ma-pride ka.
Ma-pry imong garbo. Ha, ano mag-invite mo ko sa dili? If you really want, imong kwan din. Tapos, accept criticisms, labi na sa imong mga close friends. Yun. Kung pwede pa lang, mag-create ka group sa imong mga close friends, isend mo ang video, then mangayo ka, o ano sa maayo ka ni Brad, ano sa kayo maayo ani nga ko, ano sa kayo ana-ana. Then that's it. Para pagkuan, mo diyan, medyo na ikuan. Boring ka. Ma-hurt man ka, pero at least from your close friends. At least. Okay? Boring ka. Kanang task mong check ka. Task check ka. Auto mong. Dili bagay sa imong content. Yan. Di ba, ana? Mangita kag lain. Ana, mga tapos, if pila na ka years, walang gyapon na butog 365. So, change na tao koan. Buti naman. Atangin ninyo na ang vlog kon sa April ata mahitabo. April Okay. 2. Okay, so usa ko sa mga ulaw man, pero bahala na. Bahala na kay mga bagiitan ra bang ilang mga speakers, mga taga Manila yun. Takita local rin sa Manila. Speak ra yun mga nila sa gitaan eh. Pero basin lang makatabang mga gala. How to achieve your 1,000 subscribers? Join now. Muna akong topic may gala sa vlog ko na may tabo. Ha? Sa ganahan lang. Kung di mo ganahan, di ayaw na mo kuhan. Huli pong sanay. Kabalo mo nang nakalami sa Facebook o sa mga YouTube, mga Instagram. Di pre ba sa TV? Ang TV, wa kay choice. Hindi ka ganahan sa host, wag kay choice. Matanda, di mo na unsubscribe. Sige. Di ba di maka-unsubscribe? Matanda, so manayayap ng host. Oy, yung ganahan niya, yung programa. Wa kay choice. Kaya naman sa TV, ang nakalami sa Facebook, Instagram, YouTube, imo rin yung i-follow ang kanang imong ganahan. You know. Kanang di ka sa puton, pero di lang yung ko kasabot. Nakiubang tao, ano mo follow mo sa mga tao nga di mo ganahan. Tapos, ang ending kay magsige din mo og bash. So, kamurag po yung nisulod, kamurag po yung nag-stress yung kaugalingon. If you don't like the person, di mo ganahan sa YouTuber, di mo ganahan sa person nga follow, kay di ka ganahan, ilasan ka, di ka ganahan kay kornihan ka, di ka ganahan siyang naong, kay bati, kay dito ka ganahan sa cleavage, di ka ganahan sa gwapa, ayaw og follow. Di na ko lang mag-gets nga, anong upalo nga. Kung ni-follow ni Ivana, itong sexy bitaw kayo nga bubukay Wala. shorts nga Wala, hamis. gini. Hindi ka. Wala ka idea ba siya? I-pass by lang sa akong timeline. Wow. Wala gi ko na nagkuano. May bastos. So yun lang. So, mora to. Okay, bye! I love it when you call me señorita. 47, ito ang ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong dumangagiahak upay akinindughan ko aron dili ako masgamak unsa may hinungdan imo akong gidaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan.
Dear M.O. Mayong adlaw kaninyo, Brother Bern, Maria Vilingera, Enrico Suave. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Arlene. The name above every name. Dahil si Arlene M.O.R. Og bago lang yung ko nakabalik diri sa Pilipinas. OFW. M.O.R. Niuli ko diri sa Pilipinas because I decided na magpakasal na sa akong long-time boyfriend. Ate! Nga itago na to sa pangalang si Brian. Brian? M.O.R. dugay namin ni Brian. Pero wala pag imisokaan ng ingon nga dugay yung nga nag-uban kay pag-uyab na mo, a month after, nakalarga dayong ko sa gawas. So medyo long distance relationship me. Hantod sa na-realize na mo nga murag kami naman gid siguro sa usat-usa. So that's why niuli ko months ago. Nakaingon nagyug ko nga kailangan ako maghikog. Magminyo. Ano daw na siya, Maria? Basta magminyo ka, paghikog daw na. Mao ni ang pinakalami nga hikog, may gala. Magkabasa-basa ka ni nga hikog. Mawalay mong kalimutaw! O ang imo mga kumagko sa tiil. Wala kay mabuhat kundi ang pagsinggit lamang sa mga vowels. Sa pagsinggit sa vowels? Saan? Medyo nigahi na, sunod? Tapos? Nigahi na po! Yan po ang proper pronunciation of the vowel. With feelings sa vowels. Paborito na sa mga sa mga gapamaligya diya sa Pueblo de Oro. Yan ko na pinakalit. Si pinakalit? Pinakalit ba? With feelings siya pa. Ikaw na. Ikaw na. Ikaw na siya. Babe. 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 Oh, sorry, babe. Okay, more than nagsugo ng akong gugmang. Yeah.
kapuyan na human ragyan ang kasal. Good morning. Ay, Good ma. morning. Hi, ma. Grabe man nakagaon paghihapon ka, ma. In fairness, ma, gwapa kay kasi mong gaon, ma. Mabitang ganahan ko sa imo. Doy ka bakakon po ka ba? Ay, ma, nakalimot. Di ko hatag si mo. Ang sana doy? Si Arlene. Katoy mong regalo ba? Ni? Ay, oo. Siyempre, ma. Kasi mo ang pag... Ato ni gawas. Ay, gawas na katong iyatong regalo ba? Kalimot ko balay, mali na ako ni. Mo na ba Ako niya? lening mama. Katoy mo bangkuan ba? Itong na i-corona. Ang nara... Oh no! Wala, ma, batyan na. Dire, ang brand mo na kay Koan Crown. Sama na si Corona. Sana corona din. Wala, ay. Sabi ka tong 11. Ato niya. Para makaway. Para sa imo kuan gidaw naman. Nag-exist baggage kaya po siya na, ma. Ay, salamat kayo. Para sa imo, ma. Chopsticks sa duwa ka dupa. Salamat. Ikaw, man ako nag- Anak ka namin ng chopstick, hindi na bulag. Actually, bago Mo na ilanan sa malong nga chopstick, dili mabulag. Amber ako daw sundang kay bugaon ko na. Nini, kay mahalon man nga chopstick, dili gamiton. Display rin. Ako na lang na ikuha sa kubuhok. Atik-atik! Ma, para sa imo, ha. Malipayon kay ko sa inyo. Bagay kay akong Magaling, salamat magaling. kayo. Ha? Pero ma, minyo naman ko, ma. So, mangitan mo. Si parit nagkikudri ani sa imong balay niyo, ma. Wala problema, wala problema. Ah. Mabit ako ingon sa inyo na dapat mangita na kitog baladaan. Oh, mo galing. Ay, kay wala pa man. So, dyan lang sa mo, ha? Daw ma, kay sa may mobile tubig kurinti dre. Hawa na lang ako. Kinagapon. Kaya kabala ka, ma. Suportahan dyan punta ka, ma. Siyempre, kay kabala ka mga minyo naman, may... Maulaw ko sa inyo labinan kang Arlene, maulaw ko. Kabala ka si kon Kabala mga... ka, ma. Kabala ka sa tong kwarto dre mga medyo nipis kayo. Ukal. Ang mga ungol ba? Pero maulaw ko ni Arlene. Hindi, Arlene. Ma? Ang tubig, ha? Angon sa? Ang tubig. Kabala ka mo. Ay, salamat. I-apel na lang po na Ay, kabala ka. Kay kaniya tong tubo, ilahos ko ni dito sa... Alay, balik ko. Sabi akong Netflix ka na daw. Netflix na ako. I-flex na lang na. May problema, ma. Tawag ka ba? Supportan ka. Bisag minyo na, miss. Supportan ka punta Nana mong ka. yapon ni, ma. Ang wifi, ha? Mura gyapon ng password, ha? Amora. Hindi na ko na dalon. Ibiling ko na tanan diri. Kanang mga Mag-TikTok TV, pa naman mga ako. sala diya. Ibiling ko na diri. Salamat. Kaya kabalo ba ka nga? Dapalang ka manggita ka. Kami lang yun. Siyempre ka lang, may privacy na. Sa bagay. Nga na magyapon may sauna sa mong papa do. Pananasagay mo na sa nanggiri, man. Makalan, dawatan ang kamatuurang nga gipulihan ka ni Papa sa Batan-o. Atik-atik! Dili ka tong tapay mong papa. Permintidod ko maka-pronounce sa tong A-E-I-O. Dugay-dugay na ba? Saan tamang yun hiling mas papagbatan-on? Nawa naman ka, arthritis ka naman. Sige lang. Nabitaw tayo silingan siya do. Asa ito nga siling, atong tighatod og LPG. Bantog na nga, 22 na ni ka LPG. Sige na lang pa-deliver. At least, diba? Wali pa yung nag-apon ni mama do. Sige na. Mangita sa mig balay diri kay kabalo ka basi niya ni si Arlene. Basi ako ni mapugosan ako ni nga di na siya mobalik sa abroad kay kapoy ka ng long distance ay. Makubala tong kamot. Lagi day. Lagi day kiluoy na po ba yung... Nawa na sa ko suwabe kubala na. Dili na sikreto na ba? Ano pa? Dito da. Hino ka na. Mo galing so. Lotion lang yan. Lotion na din ha? Lotion lang yan. Basi mangita mig balay ma. Actually papakabalo si Arlene ani pero Sana? nana ko yung nakuha nga balay. Dool sa golf course. Wow! Wala lang ka nagsabar. Pero dili gisa sa golf course na ipader na nakasquat ko yuta sa Pero gyapon ka pag-ana nimo second floor man nato. Malantaw ra gyapon nimong golf course. Atik-atik! Sabi na kong huling kawas sa tana. Balay.
pader mo na pa akong gimong dingding ra po dayo. O gali. Wala kang yung mga amigo na. Batilo? Bagat. Murag firewall. Mangita mi. Actually lang, muna itong atuan para makita na ito itong balay. Tada! Hello, ato ani. Dili-dili ka ng abay. Dako ra kayo. Atik-atik. Dili man taniti. Ano, dirty kitchen. Saan ako ginlo? Dirty kitchen lang dito. Oh, di ba? Nice. Nice. Kani nagyod? Mo na ni. Oh. Di ba? Nice. Wala, Oh, sige. pader lang ka. Isa ka to sa second floor para makita tong golf course. Dito lang punta sa The Grove na ang pika. The Grove. Oh, The Grove. kita diri outside The Grove. Out Grove. Oh, di ba? Mo na ang gingon sa mo nga nakoy sikreto. Dili ka tong imong gingon na babae. Basin lang. Aloy. Mo ni siya ang gingon nga. Mo na ang gipang ipunan. Mo na natingala ka nga na akong brief mo para gyapon sa una hantog karon. Wa na koy palit-palit og brief. Napadulong tanan diri sa mga hollow blocks, mga simento ko ba. Ayaw ka ba? Ay, para sa imo. Pili naman, minyo naman gutang, pili na ko dili mag-brief. No. Para pagtanday, ma-feel na ni mo dayo. Lang, mabigyan niya akong hangyo. Ang sama. Diba nakita ni mo? Siguro, ayaw na ko ano eh. Sinapod na. Ayaw na ako ano eh. Ayaw nagbalik dito sa ko. Na. Sa gawas. Saan? Diri na ta. Go, lamin na kayo nindot atong balay na tayo balay. Tapos naman tayo saktong saving. Mag-business ta. Ano? Pero, Like that. Dobi ko muabot sa time nga makulangan to sa itong Di lagi na makulangan. At least iba na Naman ko kay- i-maintain ro nga 928-573 o Na, 015. Maintain ro na 5 Hindi ko lang. ganan maglisod ta. Kaya lagi nato ni kabalo ka. Gusto naman ko na ako nga uban ta. Kay, for example, bisat pag minyo ta tapos lagyo ta. Baro kaya punta og kuan para at least ba maginilanay ta ba sa to mga kinaiya kung sa magi so na namin nimo nagminyo ta pero wa pa kita yung so nagdugay ta. O pagaling ta nakatistingan na tulog ito. Abay yun. Padol ka ha. Kabalo ka, i-deliver na beto nilang katriyon niya. Aso ang katre gini mo yung nagpa-deliver. Siyempre. Aw, portahan wala yun. Pero nataon ng bisagra. Baka, nag-text na sa ako, niya na daw ang katri. So, pwede na tayong balin ugma. Madiretso. Pwede yan. Pwede na ito bastoso ning mga to. Anak alamin nga foam kay bisag unsag. Bisag unsag lukso-lukso wag yun kayo madunggan. Ay? Deliver na tong katri sa kayo. Saba man. Kani kayo wala. Ana ra. Hangin ra. Hydraulics? Time di nagyud mag kanang grano sa banig sa tuhod di nagyud. Wala mawala na na. Ikaw nga, wala pa gani na blessingan ng balay mo ng gibasto. Ay. I-text na lang daw ni Father ang kuhan. Ang prayer. Kita lang daw mo resign. Makibasa lang ang prayer. Tapos magdago daw mo kandila. Ana. Basahon lang daw na to in front. Tapos ato lang din i-kuhan fund transfer ang bayan. Social na bro. Ba? Okay? so much. Tako mag-picture-picture galing ta dito sa second floor para makita ang kuhan golf course. Tama na. Para social na itong view. Yes, The Grove ang ato Outgrove. Ipagalit na ako dito para ugma makabalin na ta. Pamanggon, ganun ka. Wala ni mo. Pwede naman siya ng carton siguro. Morning carton sa washing machine.
Parang testingan ba? Kung Kuya, okay lagi. ba siya? Ugma na. Balik sa na. Promise, di lang na to i-full. Half lang. Uy, ugma na, please. Half ramanggo. Say half. Di lang na to i-full og sulod. Half lang. Oh, sige. Ulo-ulo lang. Oh, sige. Na, karga na silito. Kami na silito. Going na daw. Oh, Kapit na, kapit na. ipakarga na to nito. Dadin pa na ni mo? Di gamay ratong dalon kay mangorder pa matag bagong lain man ang bago atong balay tapos sa lasit na to. Ano sa mga kadama? Wala man. Uy, ano naghilag man ka? Wala. Napoling lang ko. Ma. Hindi siya. Ay. Ma. Wanto na gid mo na. Nangluwi kasi mama lang. Ma. Ali, mabi. Wanto na gid mo. Ma, sa Pikas Black ramo na mong balay, ma. Ano, isus Ginoo ko nimo. Ka-emosyonal ba? Mubalin lamang good me kana nang katri dito. Sabi unsaon na lang kung Balikan galing ka na mo. Kung nagpa-deliver ng buka kag LPG, grabe naghuot na ng LPG na imong kuan. 21 ra na kabor. Ate. Kinsa na titilaw sa akong luto. Kinsa na mukaon sa akong mga Asen. Kinsa na kusugoon ikatol sa akong likod. Susuy, emosyonal ba? Ma, kabala ka, magdiri lagi mong balik-balik kaya pong ko diri. Amo lang ibalin ng gamit dito. Karon naman sunod na ko. Pero magbalik-balik ko anytime, Kasi promise. gusto mo dito pag ko para napon mo tiglot. Ama, i-schedule na lang nato na, ma. Dili lang ako lang mag-headphone naman ko. Igna lang ko kung kuan kanos mo mag... Sige, di na lang ko na lang kanang MWF ka dito para titiis among tinirahay. Ding. Ate. Tirahon dito ang pintal. Salamat to. Sige, pabisita lagi ta ka dito. Sa tinuod lang tears of joy, Ranik. Wala na ko kailog sa wifi ba? Mingaon yun ka sa mo, Mingunoy. Bilhin ng taga 5,000, no? Salamat kay Joy, ha? Anya, gimingaw pa ka. Kamay. Doon nga 2,000. Ala, 7,000. 7,000 na. Kamay na lang gid ako mingaw. Si Padugo. 8,000 na lang na. Kamay na lang gid kayo. Sige, sirado na ito 10,000. Salamat. Doon na gid ko gimingaw ba? Ay, kabala ka, ipato tagas balay. Sige na. Ato na mo. Ato na lang mo, kay bugat na. Ato na mo. Sige na. Sige na. Lang! Uy! Lang! Hoy! Lang! Ay! Diyos ko ni mo. Ano lang? Tulog ko na. Sino tulog? Saan? Ayawan ko. Ayaw ko lang. Naman. Ay! Ano siya man ka? Naiwakwak? Dili. Abi ko
ni undang ka ginhawa. Hagok, Lang. Ana mo ko lang, matulog lang. So kad na inikawat sa akong liog, ingana na rin. Wala akong liog, ingana na rin. Malam na si mama kasi ingon, ingana daw ko muna. Normal. Normal lagi na. Uyawan, sa tani mo, Sa tumangga. Hindi balik nagtulog. Pasin ka. Pansakin na nagkutunbad sa imong dalungan. Kay Hindi ko mahimutang inana ka, Katulog na dayon. Tawa na siya, Hoy! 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 Atik-ate! Tagay ko kalugnan, be. Napulo ka po kalugnan. Hoy! Kalang burag lingkod na lang ang style. Sige, nakatulog na. Sa sala lang sa kakatulog ka. Ako na rin, maunsa pa lang ka diha. Okay ra lagi. Kung normal na isa ako yung Ay, ani. nagsakit mo heart, or unsa ba? Wala lagi. Normal ni. Mana, uy. Normal Wala galing ni. masaktan. Normal. Sige, anin lang. Ako na lang mabalin sa sala. Sige, na lang ka para makatulog ka sakto. Dili lagi ko. Sige na. Sige na lang, bantayan na lang tika. Pukaw lang tika mauntang ka. Alauna na ako. Di ka kakon. Ingani nagiging ko matulog. Sama na, Katulog na po diretsyo. Hoy! Hoy! Hello, good morning. Good Good morning. Asan naman mo? Ay, ay, day. Oh, siya. Akong paboritong umaga. Akong paboritong umaga. Kami mo ba na, day? Naku, dala sa inyo din yung paborito. Wow, Peanut butter ako ginagluto, ana. Naguba akong pang-grind sa peanut. Ako na lang manom. Pero nay, salamat nay. Kada kabilar ba kanin mo? Nanglago mo na yung mga eyebags. Oh, klaro di kinay. Kaya ayaw pa yung pag-drugs na din, ha? Ano sa nay? Ayaw pag-drugs. Oh, drugs na wala mo good nay kay. Ay, kapiin mong good nay. Bala ka kay kuwanan ni Brian. Nang sa may sabot ni Brenda. Nay, inana na yun na siya maghagok. Ah, kanayang agok. Do ka raman na, na raman na. Tawpig, wala pa na ninyo napacheck or sa? Okay ra ba na? Sa ba? Okay naman sa na din. Nay, ay, kuyawan, kaayo ko, agit ko katulog yung bantay sa iya. Kaya pukawan ako siya ka ng maundang, na murag, mawadaan siya ginhawa. Ah, ka na mga 3 seconds violation. Lagi na uy, akong kabalakan ba? Mura ba nilang gingon nga nalagi doon ni sakit sa baga? O Kasi bako ni mo dahil. Dukan. Wala man siguro, normal naman na. Hadlok kay paminahon yun na eh. Do ka naman na. No. So ka datong gikawat liog. Okay na lagi. Anong bilar ko karon na unya na po siya gabi din. Nga nagaya papasaw na, pero akong kabuhaton, ako lang hilamon na yun. Makuunta ko lang. Bumalik ginawa, tapos ginawa. Nay, yawan ko anak niya Okay na lagi. Okay na lagi na dahil. Sige na dahil pagkaunan ng peanut butter dahil. Sige na dahil. Ako nagutuin man siya magpa-check up eh. Well, nalagi ka bala ka. Di lahi gid ang kuanay. Na, basta lagi. Ay, nalagi ko na. May pag ako mo sabayan ko ni mo, mag-tiktok ta.
Lang. Huy! Huy! Sabi. Remote? Sino butang remote control kung tinaw? Gusto ko tinaw. Madam ko mga kuan, mga CNN. Dugir mo wan? Kuan, ano lang eh. Huy! Huy! Lang. Salasin? Pantong na katol kang totoo. Dito sa gamay bitin. Atik-atik! Okay ra ko nang, okay ra ko. May pa magpa-check up na lang data. Normal naman isa ko lang. Sino? Danab na ko yung ani lang. Kakakul ba, ani ba ako eh? Ako naman si Great Normal na Kabilar, lang yun ani. Di normal lagi ni mga ginawa. Ako yung magkasakit tungod ay si Kabilar, bantay sa imo ba? Hindi lagi Lang. ko makatulungin. Wala pa ta nag-uyab lang. Daan ako yung ani. Megatron nagyugo. Lagi na maayo. Optimus Prime. Otan ko magpa-check up ng puto. Gyapon mo. Wala ila na ba ingon nga na doon ni diferensya sa baga ana. Wala, yun ang istorya na fake news mo na. Atik-atik! Yan nakaroon sa badiha. Wala, di normal lang ni siya. Kaya ka na daw pagtugog dako man sa Hey, gugugod. dahil Tambok gini- magugod marang medyo mustak. Pero pag wahan ang gunawan, mura mangyapon. Di lagi ko. Undang lagi na ako ang pag-usap-usap sa remote control lang po siguro. Susi, Bakit na lang di ayo sa tulog may ay kabala ka lagi. Okay ra ni, normal ra ni. Magpaniwang ra siguro ko ani ba? Wala ka daghana, grabing mga laughter emoticons ha. Paglipay kayo mo, katawa kayo niya. Hoy, MOR! Lisod yung kayo ni ang... Ako okay ra ko sa kasaba sa hagok. Pero kanang muhagok siya nga muundang o ginhawa. O tayo makamata siya nga barag kakagulbaan ko. Di na ba magpa-check up? MOR na ba ni usapay lain ani? MOR. Naba ni kaayuhan ni ani? Kaya I'm sure daghan puluban diya mga banang nga ani pud mohagok. Uloy. Tanong pa rin na si Lingling, what yun? Tanong pa rin na si Omar Rayos. Kasama si Ma'am Ellen Salcedo Rayos. Yan namin ako na sa Singapore. Omar, please, ulti ko sa ang anging buhatan. Kamarkada, shout out! I'm gonna give a shout out! MOR! Alas sa sasabihin na yun, nababalik po ang mga hilason. 3 hilas ni Garboso. Hilas na Garboso po! Kaya salamat din sa mga asawa nga nagpadala siyang breakfast. Aww. Rico, di magselos Rico, ha? Huwag na yung mamiss ni Rico, may gala. Teka muna, shoutout muna tayo. Padulo na si Doki diri may gala. Good morning! Shoutout lang ko sa Dumalaging. Kay Lito, Kian, Mavel, Macchio, Enard, Ason, Delma. Request ko song When Love and Hate Kalagi kan sa Bogard, Sawanga. Morning, Kuya Bern, Rico. Shoutout lang ko sa LMC Rosary og sa Suarez family. Happy Valentine's Day in advance. Good morning, Idol Bern. Shoutout lang ko sa Novo Divisoria. Sa SM Manager og sa Visor. Pod labi na sa mga sales lady og sa Chani. Ryan Anahaw, biyay may paingog-ingog. Salamat, Idol. Salamat! Shoutout ko pala sa Salvania family, ang mga family sa tanan namin sa inyong programa. Chris Salvania, taga Ampiangan, Sugbong Gogon. Request me og Catriona. Number 1 song bang Catriona, brother? Yep. Okay. MR shoutout sa taga Jesro Commercial kang Neil Jane Abaday. Hindi ko saan mo ni si Neil Jane? Ako nang igagaw. Okay. Jory Ligasbio kang Ati Sally Atilano from Almina. Di ni siya lakas, no? Kaya anong sa... Di man sa imo muti. Sa gitagom na sila. Okay.
And Wesley, Matthew, Nat, Aliyah, Nicole, Lia, Manahan, og tanan na minaw sa Tambubong Villanueva from Biding. Hello, ko sana kung mga igagaw diya sa mga Bangon-Bangon, Claveria, Misamis Oriental. Sa akong lolo Serio diya, kang Auntie Inday, og labi na diya kang Judams. Anyway, dito na po siya mga kaibigan ng ating celebrity doctor. No other than Doc Jerome Basa! Namira sa MOR nga kapadagan-dagalo na mo mga doktor! Pag-abot na yun sa gate. Gitiunan ko. Gitiunan ka? Gitiunan ko og thermos can. Alam mo, gawas sa ba dito kung pila ka bukang text mate? Okay! Alam mo sa monitor ka na? Ang giyon ni Kuya kay 36. Kinsa ang fling-fling la o nay feelings. Agay! Magawas mo dito. Sir, nailima nga katong char-char lang tapos ang tulo kay with feelings. Colors. Pero naman yung nakabutang zero. Wala i-maintain. Ano? Good morning, I-check Doc. na ako ang phone ka naman. Good morning. Hey! Sana all. Kasarap. Good morning, Good morning, Brother Bern. And welcome back. Bro, sa tagwan nakita ba? Mogyod. Kung namang iko'y dala nga virus, simba ko lang. Si Uy, Doc simba una ko, Lord. Si Doc una mo salo. Mo. Ahak. Hi, Doki. Yes. It's been a long time. Yes, Maria Filingera. It's been a while. Og nagmask siya karon. Hi, Oo Doc. nga eh. Ako nga, wala akong nagmasngikan na. Disposable man itong mask na ako, no? So, napulihan dito. Dapat itong pag-construction Ay, yung mask Pierito. itong gamitin. Lagi, katabit ang murag si Darth Vader. Pwede to siya, di ba nga, Mac? Kaya di yan ma-identify. Oh. Mura kag nag-COPD. How's your morning? Good morning. Grabe. Katulgon kay kus nga tanan. And kumusta ang kabisi despite ato lang ni istoryaning mga in-covered before sa atong kaning hagok-hagok na Sugog problema. mag-iahak na to. Correct. Yeah, kumusta man? Well, dagang, you know, ikaw ba nagsuggest ako ani nga vitamins, no? Sponsoran gyud ko dapat ani ba? Lagi dapat ako sad. No? Sponsoran Kaya sige tagpalit ana ba? Correct. Morning og mura gyud yung gila lang nga vitamins from Overlamig morning kay ba? to. Yeah, lami magud siya kay water. Mura gyud nagdepensa sa ako dito sa Singapore sa sinamog tuyok. So, adyo ka hilante. Kaluyan sa Diyos mga igala. Aww. Pero mato pa nila 14 days pa ba ya? Shopping. Oy! Ang pitaka mo'y nahilantan. Pagkod na ko sa kong bulsa, tingala ko na jutloggers naman. Hindi naman kwarta na buslot naman di ay. Naon sa? Agent logger. Siya nga, lami ko no kayo ang feeling. Nogi. Ni widen daw yung horizon. Ay, grabe. Siya nag-ingon sa ako, Ana. Di ba, Bern? Mo widen yung mga horizon. Well, tinoy bitog yun na, that is what travel can do to fact. a person, diba? That's actually my longest leave. Nga naitabo. Og pinakadugay po na ako sa aeroplano, no? Kapoy kayong jet lag, day. Wow, time for jet lag. Sakit akong tiil. No, alam nila no, nang dugay ka sa aeroplano. Wala ka nang hopo. Murang manghupong yung mga tiil. Yes. Murang ka ng And diba, you're scared of that? Oh, Yes, sabi siya fear of flying. sa matag turbulence, usa ka pasaylo kung kapangayon ni Lord. Lord, pasaylo ako, Lord, sa ako. Lord, may galing pag medyo mo pata. Okay, di na ako magpasaylo. Okay. Magpabilin pa ko gamay nga sala. Ano na maging negative sa taas. Lagi. But anyway, karon Dok, Oh. kani uban gamas, ang uban hadlok karon gon mas ulaw pa daw muubo kaysa mangutot. Tama. Sa panahon karon mas okay pang mangutot Mauman. kaysa muubo. Muna ako dito sa terminal lang say, okay na mo ka. Mo kaubo na kay ka. Hindi ka makaubo mga igala. Tinood. Kay muubo ang mga tao mong lingi nimo. Maog. Tanaw din ka kung singkit ba ka or dili. Karon Ay. kani kay doktor na gidatong kan. So unsa man so kani nga virus gyud. Daga naman nag-ingon ng gawas sa kabro na kaning Facebook lagi dino Yes. takabaloon si Tinodo dili basta kay Correct. mo-mention sila according to do tamala kay sa bago na nga dok. Kana di ba karon niingon na pod nga dili gyud sa airborne. Unsa pasabot ana? Actually, we had a kanang meeting no as medical professionals. We had a briefing sa kanang regional office sa Department of Health. Mag-highlight ko sa conference si Dr. Ian Gonzalez. Kuan kana ganing yes, as far as we know sa pagkakaroon ang mode of transmission sa kana ganing sa coronavirus, sa novel coronavirus
nagikan sa China, nag-originate sa China actually, is so far it's droplet, no? Meaning to say, pareha og mode of transmission sa kanabitang TB, no? Droplet nuclei. So kung mag-ubo ang usa ka tao, ang droplet medyo heavy particle man siya. It can only last up to, or ang pag-ubo, ang pinaka-projectile niya nga maano is about mga 2 meters most likely. 2 meters. So that's why importante ang mag-mask kung katong nakay-ubo, no? Okay. Like Because the mask there is the purpose. Kung nasa virus ni ubo siya, Dili mo siya masingutan. Dili ra gyud ingon nga ma-dissipate. Okay. Dili kay tong nagmask ko kay nasa hangin ang virus. No, because it is not airborne. Okay. It is droplet, and then of course kung ang droplet is mo abot na sa yuta, eventually mawara sad na siya. Atong laron para makasabot lang. For example, natani nga building karon. Si guard na ay virus imba ko lang. Potential. Pero kung wala, kung nasa karon, naginhawa lang siya, wala ko nakaigo sa iyang pag-ubo ana. Wala ra. That's so, why that's why isa sa mga prevention is social distance. So di sa kita maghawid-hawid. Nice space. So before mo wear la ato sang kuan og birth kuan medical certificate. Ipato sa kadugyo. Abi mo ta mag-wear la kay basig ko ano. So mo na siya kana droplet, and of course fomites. No, ang fomites kay mga inanimate objects kung asa pwede mo ma-transfer ang kagaw, no? Or ang virus. Like for example, nag-ubo siya, nabon siya siyang kamot. Tapos kahuman ning ang hawid sa doorknob. O kana tapos siya. Tapos sunod. O kana pwede. Dapat na rin alcohol diri sa tong mic. Pero like kwan. Ang ako sahi lagi kay karon kay murag, well, of course di nato ma-blame no ang mga tao nga medyo mapraning because of all the social media. That is why ang appeal sa mga medical professionals, particularly our Department of Health, is to really get your information from reliable sources. Ang pangutana mo, kinsa na si reliable? Kay Mrs. ABS-CBN, fake news manghihapon. Yung mga fake news, kinsa na mo relayan? Mga official sites, no? Like for example, Department of Health. Mga MD, murag doktor. Balon na mo sa Facebook, daghang kay murag doktor, murag lawyer, murag... Correct. Diba? Katong nagbuto ang Taal Volcano, daghang kay volcanologist. Yes. Because, kung mo tanang before with walay Facebook, no? I mean, kailangan ka na i-license. Kung bisa galing daw sakit man sa buot sa uban, bisa dili galing ka bisa pag bright ka, kung wala ka pasar sa board exam, dili ka license. Bisa sakit sa buot imo no, pero kung sa kanang di ka wala gyud kay authority. Yes, correct. Nga moingon nga ingani kay my God, dili ka engineer, dili ka doctor. Di ba ana gyud sakit man. Pero tungod karon sa Facebook, by God. Anyone and anything can be posted, manggol. Oo, ang problema kung dagang kay followers, kay dagang kay friends. Yes, kay influential. Maka-influence ka. Pareha ni Brother Bernie. Kumin ko karon nga lami mo kaog tai na mga haon ta na. I-content no sa imuhang kuan ba, part sa imuhang advocacy. Wow. I-content sa Bitok-Bitok University. Pinaka-o sa advocacy. Listen down, saan na lang pag-spelling. Saan na lang pag-spelling sa corona. Kasi corona, Naba iyo ang corona? Anyway, sorry. So, sorry to interrupt you, Doc. So tama. No, reliable sources. And, of course, sa ako ang ginaingon kay murag universal hygiene lang yun, standard hygiene practices, no? Universal hygiene, universal precaution, standard precaution practices like hand washing, no? That's very important. So like kaning nga virus is paspas siya mo kanat. Ana ba siya? Anong gikalukan man siya? Anong mas dali man siya mo kuan? I'm not really an authority to speak about this. I'm not an infectious disease specialist, but all viruses naman kasi has the potential for rapid transmission, and I think ang nakapaspas karon manggod because of globalization, because of easy access to travel, paspas kaayo mo ang tanang regardless of whether nCoV or unsa na nga kanaganing virus. Paspas gyud ang potential nga mo spread
Because Like ako masabot, like for example, pre nang uban, dagan man mga viral, pre nang mga TV, mo mangyapon, pareha. Pero kani ba siya, tungod ba ni kay, wala siya tambal diretso, if naka? Ana ba siya? So far kasi, as far as atong mabasa, Oo. wala pag yoy kana ganing that's why it's called novel kay bag-o. Wala pag ingon nga kanang na Cure. proven nga cure, antiviral or vaccine baka. So mo nang that's why this is an evolving evolving situation. That is why I think it is best nga ang atong information nga kuhaon is katong yung sa mga So, katong people in infected authority. na, for example, na symptoms do, nga gi-quarantine, giunsa din na sila pasabot din na kung gi-quarantine sila? Gitagaan sila tambal for paubo? The quarantine Oo. is like an observation. Okay. No? Kuan kanang this is how we understand quarantine. Observe lang sila if in case na ay mga symptoms. So Okay. basically it's a monitoring. That's the purpose of quarantine kay na may 14 days ba kay na incubation period. Yeah. So of course kung wala mo pakita nga kuan nga symptoms, then the chances of having Pero gitagaan sila tambal. Like, for example, kung nasa sila ubo, unsa man na? For example, ingana na usa symptoms. kung nasa i-present nga mga symptoms i-investigate na dahil na. Okay. Kaya syempre, ang i-quarantine, dili betanan i-quarantine. Only those coming from, or na-travel for the past 14 days sa China, mainland China, and I think Special Administrative Region. So, kato sila. What happened katong uban nga na infected, tapos di ba, gi-kwan din sila? Gi-kwan. So, unsa nga, kung wala take cure, yun sa siya, anong uban na okay naman dayon? Natambalan na, nawala na, nilupad ra kalit ang wan? Ang viruses kasi are self-limiting. Okay, Ang okay. viruses are self-limiting. Pasabot, if sa layman nga pagkakuan. ang self-limiting mean to say it will disappear in itself. Nara siya, murag certain... Burag uyab din nila di ay? Ay, murag. disappear? Kalit lang. As long as the person has a very good Immune system. walay mga Resistensya. laing comorbidities, ma-survive niya. Ayan. Right, diba? Okay. So, boringan na siya. That's why kana ganing gitawag siya og self-limiting. Mura ba og kanang flu? Self-limiting siya, meaning your immune system will be able to develop antibodies against it and then maano siya. Technically, matay China Arms Murder She Wrote, po ng virus. So mo na siya, mo nang I mean karon bitaw kay na ito ko sa kana ganing sa Mercury din murag no mask available. Oh my god, makuan man sa mga tao kana bitong matense sila. Question do, kung ang katong nga virus nakagawas na, like for example, ni tapot lugar sa door na, mga pila ka hours na siya mamatay? Or Dili orasa na malas 7 man. Pag alas 9, wala na siya ni hawa. wala patay ka na wala patay info na. I personally ako naman siguro info pero dili ako ma-memorize and I don't want to put a number because I might be quoted nga masayop bitaw. So, I think it is for this topic, I think it is best nga we get kanang resource persons from, for example, from the Department of Health sa atong regional office. Pwede naman tay epidemiologist si Dr. Dave Mendoza or si Dr. Ian Gonzalez. Pwede sa Yan o. Yes. Okay, bye. Okay, thanks. Bye. Okay. Wait, wala pa tayong topic. Di ba tayo? Lagi, lagi kay dato na ta sa ato ang gugmang giahang. Dili na, brother. Thursday. Thursday kay Rich. What's the name question, brother boy? About sa face mask. Kina ko nakita nga video, doktor siya interview. Kung nakisakit daw, ang blue is outside and white is actually, kana siya, it's also confusing in a lot of ganing individuals. But normally, what we usually use is ang katong blue is outside. Nasa gawas. Yes. But ang kanang sa mga N95, daghang kinagatarantar sa N95. Ang N95 is, if-fit man guna nimo dapat before di mo siya magamit. Because kung dili fit sa imuha, useless. Bantog ra pagpalit na ako na ikon nito. Binaglisyo ko ginawa. Bantog ra kay gamay ra ni sa ako, napislan akong ilong na ko ginawa. Pero the purpose sa aning a lot of other viruses pod, common viruses, the usual surgical mask can help already. Kaya hindi ta gusto nga mapisikan atong kuan. Or
ang uban sad ana bitaw nga kanang hala oy grabe naman ning kuan kanang sa kapraningan sa uban ba makayon lang ngano nagmas man ka pasina kay bad breath. Ay! Mutong color no kagahapon kay ang asawa kaka-turn off mag-sex kay ba ang bana. Mo nagipapalit na lang akong mask. Bye tayo ini. Wala sa time. Vader. Ang kuan lang day dok. Katong actually na istorya naman nato ning hagok pero kato lang iya ismon ko man kay syempre na uban man god nagminyo dugay mag-uyab karon pag minyo na haya pa na realize grabe ang hagok niya do kanang then mawala muundang og ginhawa ay wala Scary. Are you talking about yourself? Dati. Arang-arang nagamay ra po. Sa nawala ang liog. Pero tinood bitaw dok no? Kanay nga na. Yes. Di ba siya na si term ginana? OSA, Osang. OSA or probably kung yun ang mga symptoms like hagok, then sukayo, tapos then mo stop, then pagtanaw ni mo kaya wala man ning kanang right. Nabila lagi ang asawa. Kanang bantay. O sig bantay kay mura di ka ginhawa. Kada nga mga pasyente, they typically show some signs and symptoms of potential obstructive sleep apnea. Mm-hmm. No? So, ang obstructive sleep apnea, common na siya among obese individuals, among, wala ko nilingin sa imo. Ano pili man kagay mo tutok sa ako, ano? Pitusan ta kakaroon. Obese individuals. Gibalik pa dyan! Ano ninyo? Adenoids or kanang mga tonsil. Dito nakakang Maria. Kilala niyo yan siya? Murag jotlog. Paki-regards na lang. Bugong. Kana sila. And daghan magong implication sa obstructive sleep apnea. No? One would be possible mga cardiac complications. Kana sila or ang uban kay ma-irregular ang ilahang rhythm sa pagbitik sa kasing-kasing and ang uban sad will also be ubos ang oxygenation no because sometimes na blockade or mabarahan ang pag-agi sa hangin towards the lungs. So these kinds of individuals should be worked up i-examine dyan sila thoroughly in order nga maka-arrive gyud sa kanabitang sakto na diagnosis and na potential treatment. So kung for example, ang cause lang sa iyang hagok kay dagom di kay tonsils. No? Sometimes sa adult magud kay murag nakalok ng tonsils. I even have a patient murag the other day. It's like 5% na lang sa lingag nga murag open, no? Like 90% or more than 90% ang kanang ang pagdikit sa tonsils. Okay. And of course, girefer na ako sa kanang mga otorhinolaryngologists or mga specialists sa kanang pag-operaan na para potential nga ma-tonsillectomy. So, na-operation? Yes. Tonsillectomy, tangtangon ang tonsils because people can survive without tonsils naman. Without palatine tonsils or adenoids pala. So, kana sila. And then, ang uban sad is just because of kanang obesity. No? So, ang lalagay katawan lang ka ni brother. Ay, ni Kuya Boy. Brother Bern. Tanaw siya sa imo. Say problema ninyo. Agik-ik yun siya katawa. Ang uban na is, of course, weight loss. No? And then, kung ay cardiac na problems, i-manage na siya sa kanaganing cardiologist. No? And I think na ay mga famous celebrities nga na ay OSA. Ang akong nahibawan nga, yung gi-announce mo sa sa TV, si Edu Manzano. Okay. Siya. Na daw siya obstructive sleep apnea. Ang daghan mo lagi na ang danger is kanang mag-irregular ang heart rhythm, kana sila. And then ang oxygenation is kulang. Makatabang ba tong ang alugnan ipa-elevate? Well, kung in order to prevent kana bitawng block sa kana ganing tonsils or ang uban sa kay dagko kay og kana ganing dila. Dili na ko ni siya osa pero dagko kay og kana ganing dila then murag maka-block. Of course, elevation can help. Okay. But ang naagi definitive treatment once masuta gyud unsay pinaka kana ganing cause. Basing gabi biron. Okay. Mga call boys! Master ng bayan, Master Poopay! Ang chick boy, pero good boy. Si Boylet daw tao na Boylet. Ang atong Boylet, nga si Master Poopy. Boylet man.
Kita mo, kuan mo off air. Kanang nanghangyo ako ang friend, si Dr. Cristina Buso. Kanang pwede magpa-public service announcement. Sure. Sige. Ikaw pa do? Char. Kuan, kanang, actually, March 10 pa ni siya. For March 10, doon na ipahigayon nga Buntis Day, no? Ang Pwede ta diha. Ay, pwede. Pero kuan naman ni overdue naman imo. Kuan, March 10, Buntis Day, ipahigayon sa Philippine Obstetrics and Gynecologic Society, Region 10. It's gonna be on March 10, 1 to 5 p.m. at the Grand Caprice Ballroom. Naaya sila free registration sa first 200 na registrant. So again, Buntis Day. Buntis Day. Yes, invited all ang mga buntis no from on March 10, 1 to 5 p.m. Grand Caprice. Free registration for the first 200 participants. Nice. Yun. March na? March. Uy, paburos na mo. Okay. Para ma-avail. Kay kung bill lang kay, for example, si Maria Fe, kinahanglan pa dyan ikuan. Uy, grabe siya. Alas 9:14 na! Always remember that love is the best medicine! But if symptoms persist, consult your doctor!